Tas ng giinan lagi nga di maghilabot-hilabot jud. Bahala na mong gibati diha. Kaya sa pa na magkuan nga. Di ko ginhawa mo dyan kamat dyan. Balita sa kus TV nga. Hi guys! Masuk ada ng tanan. Ako na po ni si Tirabers. Sila na ilab da. Sige, maniban po na ako dari. Di po mabuwag. Kuan na guys, kanang naiugma pohon. Madto na may sa kuan. Heart center. Mapo mo lang Ginoo. Gahapon na guys. Nilakaw sila mamaalit sug gisang hani. Kaya nangita sila bay nga dool sa Philippine Heart Center kay arong di na ko maladyo og biyahe kay ladyo man sa Antipulo magbiyahe. Nja. Wa man sila nakitang bayra tus kuan. Philippine Heart Center. Na sila nakitaan pero wa karang nay mahal. Nja. Mao tuma naman sila ng nandadyon og abang. Diyan naman pining kuan ni Promi ning message nga kuan na po na si Zabul anon nga na sila karon nagpudo sa kuan Mandaluyong ning offer nga adto na laman mi pasakon sa ilang bay. Wa na mi retoy abang-abang libre ra. Salamat jud kaadto nimo ti. Salamat jud kaadto ninyo sa idong pamilya kay ara mong kabuutan nga okar ninyo mo sa kamis injong bay nga way abang-abang. Salamat kaadto ninyo. Salamat sa tanan nga karang naluoy na hon. Salamat ebot sa niingon nga kuan nagpaluoy-luoy ra kuno kuranis kuan YouTube. Karang nay ang YouTube hara kunong gihimo kuan murag charity. O wala mo kuno kuranig mga jug hinabang. Bahala na. Bahala na kanang nay insa imong istorya diha ma'am. O karon na o kanang nay magngani ko sa YouTube nga mga jukog hinabang kay di man bitapod kanunay karon naman pud ni nga na ako gibati mo pud ingog kada adlaw jud ko sige pangadyo nja wa pa pud ko ingog kada vlog na nangadyo ko nangadyo wa man pud nja pasalamat namo ko sa mga tawo nga ning hatag nga naluoy din na salamat kaadto ninyo maraming salamat jud salamat pud nimo ma'am nga ingon ikaw ra gid magpalahi usa ingon nga kami kuno napaluluoy na kuno mirenes among kuan YouTube. Ang YouTube amo na kuno gihimong kanang nay charity para makakwarta. Di ba jud ni lalim niya ang sakit. Kay kuan rheumatic heart disease. Severe na siya mitral valve stenosis. Ing na naman ko sang doktor pud sa Tagbilaran nga para nga nag heart center kay arong magpasekan opinion dari. Isang giingan lagi nga posible nga operahan ko. Muna pa rin sa heart center kay dari sa heart center kuan ba sa dari high tech nag mga ilang mga gamit nza niin siya nga basing kunog inigabot dari basig ilang matanaw nga na ang ganang nay di ra ka operahan di ay nga na nza nalagi ni react nga nagpaluluoy na kuno ko dari maadyo. Salamat kay pang kadto nimo okay ra pang imong istorya kay namigino ng tanaw kaning aha, tinadanay ning aha, wa ko mauwaw nga. Nato kog hinabang diri social media ko mauwaw. Kay gusto ko nga malawas ni ang sakit. Kay di ni lalim ni sakit sa kasing-kasing. Gusto ko nga maluwas, gusto ko nga mutaas bagang kinabuhi. Unang di ko mauwaw. Agahang subscribers. Hapit na mo 34,000. Si Sarah Gadzi nagpalahi. Injure na makitaan guys na sa YouTube yung comment. Nasa ang live gahapon, injure na makitaan. Isang comment ito ang taasa. Sa una ko nung sa isang pagtanaw sa ang vlog, di man tako na ko ingani. Sa una, ang sakit, asara man to. Epilepsy ra. Makaya ra man to na huwag ka nang nay. Ako rin mo pa doktor, ingana. Pahit sa mga maintenance, makaya ra man to na huwag. Aron na. Nga kanina nga kasing-kasing, kay lisod man. Kapoy, hangat. Daghan, geneb-geneb. Napaisay, markog tag-un. O, nang gusto kong magpatambaw dyan, dari sa heart center, nandiyan, wa ba dyan, may mga kwartang daghan lagi. Nga, natigom. Mao nang ni-mention ko rin sa vlog.
Naniingan ko nga basig maluoy mo, niingan po ko nga kuan, wa mo po ko na magas. Niingan man ko nga kanang nay basig maluoy mo nga na sila mo ikahinabang niingan man po ko. Wa man jud ko na magas jud nga mga jo. Niingan ko nga basig damo yung mga malumo kasing-kasing, maluoy mo na nga niingan man ko. Wa man jud ko niingan na magas jud nga tagay ko ninyo nga tagay ko. Wa man jud ko niingan. Nga giingan kuan ra. Basig maluoy mo na ha. Na may kahinabang nga na ra ko. Unsa? Kaloy sa Ginoo. Andagana mga sa pwedeng hatag na hinabang. Di naman ko mo-mention kay di sila magpa-mention. Adagana sila kaadso nagmahal na daghan. Kanang ning istorya nagmahal usara na siya. Pero ang nagmahal na andagana. Mao di ko na magpa-arkansi. Bahala na kadiha ma'am kung sa imong kaistorya. Basta kay di ko mauwaw. Ang importante makapadoktor ko kay kami lagi pobre. Di na naman sa pobre mi sa tanan. Wa may mga kwartang daghan, di may maka-afford og garang nay amo-amo ra gid nga magpadoktor nga na. Kay gahong ginikanan si tatay buta. Si nanay po tiguwang na wa na mga kakayanan. Mo nang ni-mention ko rin sa vlog. Nga na. Pero ang pay mga to. Kay di man jud ingon kuan, kanunay kada adlaw. Nga na karon na pud nga na ko igibati. Saan gusto pala ko mabuhi. Gusto ko kung mataas ang kinabuhi. O nang mga jok hinabang. Na magali ka nang nay artista. Nga nga pag hinabang sa social media. Si Kuan, Andro, Shimmer. Kana siya. Kana gali siya nga artista na galing na. Nga jok galing hinabang kay gusto pag maluwas ang isang asawa. O nang ako di ko mauwaw. Nga mention ko na nis vlog. Sa problema, sang kasing-kasing, hindi ko mauwaw. Bahala kasi mong comment, ma'am. Grabe ra ba dyan taas sa kaadyo. Murag diary. Okay ra to. May problema na ha. Okay ra dyan to. Kay, na may Ginoo nagtanaw. Ginoo na pa'y bahala ni mo. Anza, medyo ko buon daw magpasalamat sa mga tao nga nagmahal na ha. Grabe naghana dyan na sila kaadyo. Maunang, manikamot ka dyan ko nga malawas niya ang sakit dyan. Kay, puhon. Makalawas ko sa ang sakit. Ug kalayan pa ko sa Ginoo. Ug naitagaan pa ko grasya nga na sa Ginoo. Maningkamot pug ko nga makatabang ko sa uban nga naapay mga balatian, mobawds pug ko. Wa man pug ko nag-vlog nga. Nagilakihila ko daris. Vlog na nagligid. May mga adyo ko kwarta nga na kay gusto ko mabuhi man ko nagingana. Ara man giingon nga kung sa tumaluoy. Ay gusto pala kong mabuhi. Mo ra man dito. Wa man ko ingon nga. Nagilak-hilak na. Gusto pa kong mabuhi. Tagay ko nun sa kwarta. Mamagad ko na ingon. What's it? Ngiraman ko nga kung ganyan sa tumaluoy. Sa sakit. Gusto pa kong mabuhi lagi. Gusto kong magpatambaw doon sa heart center. Nza. Daghang pinaluoy. Mao to nga salamat kaadyo sa grabing daghanang gad kaadyo ninyo nga nagmahal na. Grabing salamat jud kay gimahal ko ninyo kay bisag ingani ra ko. Mura kog naog kuan, girig sungkaban. Ang may labdi sa kuno sa mabalik sa jang trabaho. Kay ito sa kuno kong aubaran. Ato sa heart center, uban kuno siya. Ato na pagkos ko anan nga gabi. Mandaluyong City. Nagmagkasal ato ta tagi. Ako yung papayon ko ng mustagay. Nga makasal ato ta. Oh good. Di ko gunahas Manila na. Bakas nun dahil. Atro ko sa buhol kay ganahan ko na ito kay Presko. Pimentive dahil. Mas okay pa nung dani. Antipolo. Dag negosyo. Ikaw rin ko sa Manila mag-manage sa imong negosyo. Kung naman ka negosyo po hun. Ikaw rin ko mag-manage sa atro ko sa buhol ibiling good. Uli ka na ko na mga tagtulo ka buwan. Ano, mga na okay pa na. Ngaw eh. Dami una ka. Ha? Dami una ka. Wala, sige kay ang gusto din mong siguguban magmahay kasi ka. Kaya naman. Ini magtimpla kang manok, aray mo kasi mong tagkag usong ay. Ah, sige kag palis-liseron song ay kasi mong tagkag. Una kay buhaton kung babait ko nimo. Hindi buhat. Na, ko ano nay. Uy, maas. Kita ka uy, maas. Wala. Bisa makarasa kag halublak maglibor ka. Amo kung babait gihapon ko nimo. Yan na. Sagot ka. Imo jud kong ibalibag ka ro ka dyan, pula na ka.
Pulaan nga, labang ka na. Sana ulab. Lambit tao. Ano na eh? Pila ka percent? Kaya ba siya? 100%. Salab, Jud. Labo good. Yan. Oo nga. Ang mga pangarap. Sa pangarap. Pangarap na bituin yung walang ningning. Saman. Wala imong pangarap sa kinabuhi dahil. Taghan ba good? Imo kong ipaapudo sa laing nasod. Imo kong rado sa Maldives. Lamin dari kay Bugnaw. Asan kay pauli si Rimul tuas bay nila kuya kay ang ipakuwas tripod nga katong tripod nga pwede gamitin mag TikTok. Ang pabangbang sa kudari kay atos Mandaluyong di na ko kakita na tukuan kanang kalasangan haman dong ali dong bi pero lang may temat tambay kaway alimuot kay nipa man No. mao pa nito tay pulo puntohon og muloy Ginoo karang nay mauli ana ng kasing-kasing di na magkiguaos mabalik ko dari kay ingis kuya naghanda rin aganan na ako ng mga cave dari nga mga alamian na doon handa mauban kong kuya isa kuno kong isuroy dari Ban ko. dapat isang arka uban-ubanon Ano na eh? Ano di ka ma-stress? so mais 4 na noon Ngawan ka. na nakatawa kay nakatapad naman na nahagduha kagabi pero Dapat ka. tapad ra wala lagi kuling-kuling as nang giinan lagi nga di maghilabot-hilabot jud bahala na mong gibati diha kaya sa pa na magkuan nga di ko ginhawa mo diyang kamatyan na baleta sa kus TV nga Teresita barato namatay kay nagwa ka ginhawa wala man pod nga talikdan kay ang mo vibrate muli ka lagi tara na kay matod pang tatay ikaw tire bantay gud ka bawal gud mo mag love making ni Limuel ingnan ra bagay kuraan kay insag di ka kang ginawa paintonsis gud ka gignan kong tatay o sa nang ahang tumano ng istorya sa ang amahan kay sa kay bawal ko nog love making kay nga ko nog di ko kaginawa Igo. sarawan nang nga og makasal na ana usa mo pa dong balitok pangadto gi mo magazag bata ang tuto sa laman sa imong gibati bata kong gina nga pangita ang malagi layang baji kaya nga adto ka dito mo babalitok salamat sa mga taong nagmahal na at tilad anay jud nga nagmahal na grabe jud salamat ka jud salamat pa may lang sa imong pagmamahal nga walang sawa bisag kang kalingaw awe-awa jud Karoon naman ko dong. bisag kang kalingaw tudas laing baji di man gihapon ka mo adto sa lain salamat grabeng salamat jud kaadto ninyo guys sa itong pagmahal na Maraming salamat dad. Kanang halang pangyapos Ginoo nga tagaan mo og maadjong panglawas kada adlaw sa tagaan mo og daghang grasya gajud kaadto. Kay mga buutan mo. Ato guys. Salamat sa pagmahal. Salamat po sa Ginoo. Bye-bye. I love you ninyong tanan. Ako. I love you. My love.